Mayong buntag mga kaigsunan, mga higala. Aniya kita karon sa ikaduhang hugna sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. O nini nga kabutagon, kami nag-awhag sa matag usap nga atong paminawan ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Sa atong teksto nga pag-ablihan, pabasa pini diri sa Pinadayag, Kapitulo 14, versikulo 7. Ako'y mabasa pa niyo mga partner. Okay, sa makausap pa, may buntag ka itong tanan o among kamong welcome niya itong programa. So, may buntag ka na ito partner o dalaygon kay Ginoo ning kabuntagon. So, akong basahon ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 14, versikulo 7 nga nagaingon, "Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come." So, tinaw kaayo diri sa Pinadayag 14, versikulo 7 nga nagisgot og kahadloki ang Dios o ihatag kaniya ang himaya kay ang oras sa iyang paghukom mahiabot na. Amen. So atong tan-awon karon sa atong pagtuon, kanos aman ni nagsugod ang gitawag nga paghukom. So ang sistema sa paghukom sa Ginoo dili na siya dayon hukom dayon, kundi na ang gitawag nga investigative judgment. Ambot pasabot partner sa investigative judgment, ginaukay, ginasusi, ginabasa ang mga record sa tao bago siya gitawag na i-judge o gitawag na executive judgment. So pinaagi sa mga nakasulat, mga record sa usa ka tawo, dito sila magbase kung siya guilty or not guilty. Samo na siya. So atong pagatunan karon mga higala, may tungod kini sa gitawag nga 2,300 days. Kining 2,300 days, daan na nato ning gihisgutan nga sa Daniel 9, 24, 25, 26, 27. Sa basahon ko partner? O gihisgutan ko ni partner sa Daniel 7, 25, 27 na ay gitawag, na ay decree si Artaxerxes, King Artaxerxes, ni adtong 457 BC. Sumala sa Daniel ang katumanan ani partner dito sa panahon ni Ezra, na siya na ulipon dito sa panahon sa gitawag nga Babylon, sa Medo Persia, no? Dito siya sinimahaya nagsilbi kang Artaxerxes, pero daan na sugo kini ni King Cyrus. So, nagsugod sa 457 BC ang Haring Artaxerxes, nagsugo na pabaliko na ang mga Israel gikan sa ilang pagkaulipon balik nato sa ilang ugalingong yuta og pagatukuron ang gitawag nga Jerusalem. Karon kanus amaning gitawag nga judgment kay ang Pinadayag 14:7 naghisgot man na kadloki ang Dios o gihatag kani ang himaya kay ang panahon sa paghukom nahiabot na. So kay kanus aman mahitabo ang kanang gitawag nga final judgment, kay judgment man niya ang atong pagbasahon. So ang atong tun-an karon unsa ang mga fulfillment gikan 457 BC hantod sa gitawag nga 1844. So dirita sa Daniel 7 versikulo 10 partner. Ako basahon mahigala ang Saya lang. libro sa Daniel 7 versikulo 10. Gingon diri, ang sapa nga kalayo migula og mibaha gikan sa iyang atubangan, mga libo na nag-alagad kaniya o napulo kalibo na nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang basahon gibuklad. Kini mga panultihon natuman ni dito sa Daniel, kay Daniel 7 versikulo 10 matoy mo gibasa partner.
Otso. Gisgutan gihapon ni didto sa Daniel 8 versikulo 14. Akong basahon partner ang Daniel 8:14. Gingon ri may gala, o siya mingon kanako hangtod sa duruha kalibo ug tutulo ka gatos ka mga gabi ug mga buntag unya ang balaanong puloy-an pagalinisan. So sa Daniel 7 versikulo 10 nagisgot na naay gitawag na court. Naay naglingkod dito sa court o giablihan ang mga libro. Pag-abot sa Daniel 8:14 na sulod sa 2,300 days ang sanktuaryo pagalinisan o pagalimpyuhan. So, unsa man nga paglimpyo o paglinis Sa ang sanktuaryo. buhaton sa sanktuaryo. So, unsa man nga klase nga paglinis ang giisgutan dito. Ang paglinis nga giisgutan dito sa Daniel 8 versikulo 14 ang buot pasabot ana partner mauna siya ang ginabuhat kaniadto sa panahon nila Moses. Muli gingon ri, Ng judgment. the cleansing of the sanctuary was a day of judgment for Israel, symbolizing the final judgment. So, naay gitawag nga judgment kaniadto partner sa panahon nila Moses na ang tanang mga Hudyo ni ana nga panahon bisan asa sila nga lugar partner manguli gyud na sila og magkaroon sila ng holy convocation. Convocation, holy convocation. Magtigom na sila dito tuig-tuig kay naay buhaton na gitawag na pista o Passover day. Take note mga higala, tuig-tuig kada tuig yun. Taga tuig na siya. Pero kini nga serbisyo na ay gitawag nga ang sanctuary sumala sa Exodo 25 versikulo 8 na ang Ginoo nagpahimo og Sanctuary. sanctuaryo. Aron siya ato mo kuyog. So, naay serbisyo diha partner na adlaw-adlaw na ako'y gitawag na tinuig. Tinuig yearly. So kining cleansing of the sanctuary gikan sa adlaw-adlaw na ay tinuig na kana nga panahon diha gyud mo judge ang Ginoo. Mujudge. Mo judge ang Ginoo muna ang ginahimo tuig-tuig dito sa Israel. So kana nga pinahon gitawag nga holy convocation tungod kay kinahanglan ka ng adlaw mga higala himo gyud kang huli. Nanuman na ay paghukom na buhaton ang Ginoo ni ana nga panahon. Amen. So ang tanang mga tao sa Israel na dili wala gipasaylo ang ilang sala o wala maghinulsol sa ilang sala sa panahon sa Passover o sa panahon sa final judgment ang matag usa katawo nga wala maghinulsol ang matag usa katawo nga wala gipasaylo sa ilang sala sa judgment sa gitawag na day of atonement tanan to sila partner mga matay. Mga matay, okay? So muna yung mga gala nga apotana kanus ama nagsugod ang paglimpyo sa sanctuaryo or ang final judgment nagsugod gingon rin sa kuan sa Daniel 8:14 nga sulod sa 2,300 days na ang sanctuaryo paglimpyuhan nya diri sa bersikulo 17 gingon rin akong basahon sa Bisaya partner Bisaya lang Daniel 8:17 busa siya miduol sa dapit diin ako magtindog o pag-abot niya ako nahadlok og ako napaungod sa akong naong apan siya mingon kanako sabta o anak sa tao kay ang pananahon iya sa panahon sa katapusan o sa may kasulti mo ni partner. So tinaw kini nga sa bersikulo 17 sa bersikulo 8 na kinahanglan yun sabton ang pananaon kaya kini nga pananaon nagtumbok ni dito sa katapusan sa kapanahonan. Amen. So karon nagisgot man ang Daniel 8 bersikulo 14 o tuig ang biblical interpretation o ang gitawag na ang Biblia nagisgot kung magisgot gani og day nagrepresent na siya
sa year. Sumala sa Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 6 o Numeros Kapitulo 14, versikulo 34. Pakibasa daw, partner. Basahan ko Bisaya, partner. Ezekiel 4:6 gingon dire. Ezekiel 4:6 gingon dire. Ug ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw mohigda sa imong tuo nga kilit ug magdala ka sa kasalanan sa balay sa Huda, kapatan ka adlaw ang kasar-kasar ka adlaw alang sa usa ka tuig. Ako nagtudlo ni ana kanimo. So, mao gyapon na nga panultihon sa Numeros 14:34 na ang usa ka adlaw katumbas na siya sa usa ka tuig. So, ang 2,300 days nga gisgutan sa Daniel 8 versikulo 14 nagisgot na siya og gitawag na years, 2,300 years. So, ato na pamatud-an karon na kana nga nakasulot na sulat diha years gid na siya. Okay. Ang 2,300 days nagsugod kini, partner, dito sa panahon ni Artaxerxes. Mabasa kini sa Daniel. Kini nga propesya mabasa sa Daniel 9:24 ug ang fulfillment ani sa panahon ni Artaxerxes. Sige, pakibasa. Sa dili pa, partner, nami gingon dire padayon ta sa Daniel 8:27 gingon dire. Sige. Ug ako si Daniel nagmaluya ug nagdaot sa pipila ka adlaw. Unya ako mitindog og nagbuhat sa buluhaton sa hari ug nahibulong ako sa panan-awon apan walay mausa nga nakasabot nini. So kada nga panahon, partner, nagluya si Daniel ana anuman wa man siya kasabot sa panan-awon. So mao gani nga gipadala si Daniel Gabriel para atong gibasa nato ganina sa 17 na gi-explicar ni Angel Gabriel kang propeta Daniel ang maong panan-awon, no? So gi-explain dito kay si Daniel napakyas mas pagsabot ato nga panan-awon. So, Okay, amen. gipadala sa Ginoo si propeta Gabriel sumala sa Daniel 9:21-22, gi-explain niya dito kung unsa ang kahulugan. Akong basahan, partner, sa Bisaya. Sige. Daniel kapitulo 9 bersikulo 21-22 gingon dire sa 21. Oo, siya nagsulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel nga akong hikit-an sa panan-aw sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog, mihikat pa nako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Sa 22 gingon diri, ug ako gipasabot niya og nakigsulti kanako og mingon, o Daniel, mianhi karon sa paghatag kanimo sa kagahom o pagsabot. O Daniel, ako mianhi kanimo karon sa paghatag kanimo kaalam sa pagsabot. So may gipadala sa Ginoo si Angel Gabriel para ipasabot kang Daniel ang iyang pananawon. So, kadto nga pananaw nasabtan ginto ni Daniel kay unsa may pulos na ipahayag sa imo sa Ginoo ang pananaw tapos dili na nimo masabtan. So ipasabot gyud sa Ginoo. No? Karon, dalita ano sa nagsugod? Mabasa ni sa Daniel or gyapon Daniel 9 versikulo 24. Kasama na ko, partner? Sige. Daniel 9:24 gingon diri, kapituan ka simana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa masala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o ang pagpasulod sa walay katapusang pagkamataro o sa matuod sa pananawon o sa panagna o paglihok sa labing balaan nga mga balaan. Ang kanang giisgutan na 70 weeks sa Daniel 9:24 natapos na partner ni atong 34 AD. No? 34 AD. Ang 70 weeks times 7 490. siya 490
90 years Years. o kana nga gisgutan diha mao na siya ang gitawag nga fulfillment sa gitawag nga mensahe gikan sa Jewish church, no, kay kana nga fulfillment na 70 weeks nabahin na siya sa tulo, no, nabahin na siya sa tulo gikan 457 BC, no, taktawa lang nato gamay balikan nato to ang 31 AD, 27 AD ug ang 31 AD mo diretso ta diri sa 34 AD. Kaya ang total ang 70 weeks partner nagtumbok na sa tulo, no, gikan 457 BC hangtod sa 34 AD mao na siya ang fulfillment sa 70 weeks or 490 years. So mao na siya. So dirita sa mao man to ang gisgutan sa Daniel 9 versikulo 24. So mao na siya kining 34 AD mao na diha nagsugod ang una pagbatok kang Esteban, tapos nahitabo diha ang pagsugod sa Linutusay ug ang katulo diha Sa Jerusalem. yung ang pag-reject sa mga Hudyo. pag-reject sa mga Hudyo, sa mga leader. Kanya mo ni pag-abot usab sa mensahe dito sa mga hintil. So dirita sa gitawag nga gikan sa 457 BC hangtod dito sa gitawag nga 69 weeks. Ang 69 weeks mga kaigsuunan or 400 ang 6 sa gitawag nga gitawag nga 69 weeks or 483 mo na siya ang fulfillment sa 27 AD. Ang 27 AD diha gibautismohan o gi-anoint ang Messiah. Si Ginoong Hesus. So ato nang basahon sa balaan nga kasulatan diri sa Lucas. nas Lucas Pasahan ko partner, Lucas. basa. Lucas kapitulo 3 versikulo 1 nya ambak sa 21. Kulang di mako. Ha? Kulang din na pagtuon nila. Lucas Dari partner basaha ang Lucas 3:21. 21. Gingon diri mga igala, John baptizes Jesus. Karon ay tabo nga sa gibautismuhan ang tanang katawhan nga sa nabautismuhan usab si Jesus o sa nagaampo ang langit na abli. So diha sa panahon nga gibautismuhan ang Ginoo naabli ang langit ug diha pod nagidihog ang Ginoo gi-anoint, no? Basaha ang Lucas 4:18. Gingon rin sa Lucas 4:18, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako tungod kay iya akong gidihog aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Iya kong gisugo sa pag-ayo sa mga masalubuong kasing-kasing, sa pagwali sa kagawasan sa mga bihag o sa pag-iuli sa ikatanaw sa mga buta, sa paghatag kagawasan sa mga gipiutan. So na siya ang gitawag nga 483 weeks na or 69 weeks. 69 weeks sa Daniel 9:25. Bautismuhan gikan 457 BC hangtod sa 27 AD mao na siya ang gitawag nga 69 weeks, no? Gibautismuhan o gi-anoint ang Ginoong Hesukristo. So mao na siya. So basahan partner ang buhat Gs versikulo 38. Buhat Gs kapitulo
Buhat Jis partner kung sa kapitulo niya. 28. 28. 38. Ako masawan mga higala, gingon diri, mahatungod kang Isos nga nasarit noon kung giunsa ang pagdihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo ug sa gahom nga milakaw sa pagbuhat og mga kaayuhan ug maang nagaayo sa tanang mga gisakit sa yawa kay ang Dios nagauban kaniya. So mao na siya. No? Diha nga panahon kanang ang mga tao o ang mga tao sa panahon ni ana kanang nga panahon ay kanang gitawag sa kaning gilutos, no? Gipanglutos kay kanang nga panahon diha manggod ang pagkahuman na gilansang Ginoo, pagkapatay sa Ginoo, ang panahon na paglutos sa mga katawhan sa Ginoo diha pod ang rejection. So dirita, gikan sa 27 AD na ay giingon diha na 1 week, no? Kana nga 1 week mga higala gikan sa 27 BC AD hantod sa 34 AD mo na gitawag nga 1 week. Ang katunga sa 1 week mao na siya ang 31 AD. No? Ang 31 AD mao na siya ang paglansang sa Ginoo gikan sa pagbautismo sa Ginoo hantod sa paglansang sa Ginoo hantod sa 34 AD nagkabat na siya 1 week. 1 week. So ang 1 week, kay 1 week man kada adlaw, usaman ka tuig, mukabat na siya, gitawag ka 7 years. No, 7 years, gikan sa 27 AD, hantod sa 34 AD. Oh, ang tunga-tunga ana, mao na ang paglansang sa Ginoo. So gikan 27 AD, hantod sa 31 AD, 3.5 years na siya. Muna pagministeryo sa Ginoo. Pagministeryo sa Ginoo, gikan sa pagdihog, pagbautismo, 31 AD gilansang ang Ginoo, 3.5 years na siya. So gikan po sa 31 AD nadto sa 34 AD, mukabat na siya 7 years, no? Mao na siya ang fulfillment sa Daniel 9 versikulo 24 na 70 weeks. So mao na siya. Ang kaning 457 BC, mao kini ang giingon diha sa Isra kapitulo 7 bersikulo 13 nga mao kini ang decree nga i-restore ug i-rebuild ang Jerusalem nga nahitabo kini sa 457 BC. So muni sa decree to rebuild nga ang gikuan ni gitagaan ko ni si King kon siya si Cyrus. So gikan mga higala sa 457 BC ngadto sa 27 AD nga mao ang pagbautismo ni Ginoong Hesus. So gikuan siya nga adunay gitawag og or dunay sumada nga 483 years. So ni siya. So kini nahitabo sa ika-15 katuig sa paghari ni King o ni Emperador Tiberius Caesar nga mao ang pangulo sa Roma nga when all the people were baptized nya ang kanisab nga 15th year dili usab nga gibautismohan si Ginoong Hesus. So dirita padayon partner. So basahon nato ang Daniel 9 kapitulo 9 bersikulo 27. Saon ako ang Daniel 9:27. 27. Agingon diri may kala og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon ug ibabaw sa pako nga mga dalumtanan muanhi ang magalumpag ug bisan hangtod sa pagtibawas o kana sanglit na tagal na ang kalibuton igabuho ibabaw sa linumpag. Kaning partner ba nga mo giingon diri nga gawas aning kaning bitawng day prophecy sulod sa tulo ka semana
kani bitaw giingon niya nga sa tunga-tunga sa semana iyang paghunungon ang paghalad ug mga halad nga kalanon. Unsa may buot pasabot ani partner? Unsa may buot pasabot aning halad nga kalanon nga gipahunong kaning ingon ibabaw sa pako nga lumtanan muan niya ang paglumpag. So mao ni siya ang Daniel 9:27 nagisgot na siya didto sa nagtumbok na siya didto sa kamatayon ni Kristo. So ang paghunong sa kanang gitawag sa sulod sa usa ka semana o sa tunga-tunga sa semana, ang usa ka semana 7 days man na. Nagkatumbas na siya sa gitawag nga 7 years. Ang tunga-tunga sa 7 years, unsa man, 3.5 years. So, sa sunod sa 3.5 years, ang 3.5 years, gikan 27 AD, hangtod sa 31 AD. Diha, ang Daniel 9:27, ang tunga-tunga sa simana. Ang tunga-tunga sa simana, 3.5 years man na siya kay ang usa ka semana katumba sa usa ka tuig 7 years. Ang tunga-tunga sa semana 3.5 years. So diha sa 3.5 years gikan sa 27 hantod sa 31 mo na siya tunga-tunga semana o kana diha gilansang ang Ginoo. Kanang Daniel atong gibasa Daniel 9:27 ang tunga-tunga sa semana ang diri og siya na magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana 7 years og sa tunga-tunga sa semana so 3.5 years iyang pagahunungon ang paghalad og ang halad nga na kalanon. So natuman to paglansang sa Ginoo. Okay, amen. 31 AD. So kay partner kaning gikan sa pag-restore sa Jerusalem hantod sa pag-anuhin sa Misaya ni kabat siya o prophetic nga weeks nga or 483 years. So ingana ni may gala ato nang i-times ang konsya ang 69 weeks times 7 mao ni siya ang 483 days. Ang one prophetic day is equal to one literal year nga mo itong giingon sa libro sa Numeros o sa libro sa Ezekiel. So, muna siya po, 69 times 7 equals 483 days siya. So, dire, mo siya ang decree nga i-restore ang Jerusalem niya mo ni siya mahuman ang pag-anoint ni Ginoong Hesus. So mo na siya ang 483 or gitawag nga 69 weeks dito na tatapos sa 27 AD. AD. Karon ang 31 AD mo na siya ang fulfillment sa Daniel 9:27 na pagahunungon ng halad kay nga naman gilansang man diha ang Ginoo. Diha man namatay ang Ginoo, nahunong ang pagministeryo sa Ginoo tunga-tunga sa semana. Atong basahon ang Mateo 27. Mateo 27 versikulo 50. Mateo 51. Mateo 27 Versikulo 50 27. Tama ka ni. Ako ba ni? Mateo 27, 50. Ulang. Gingon rin, o si Jesus misinggit pag-usap sa makusog na tingog o nagtugyan siyang espiritu. 51, gingon rin, o kaniya karon ang tabil sa templo na pikas, igikan sa ibabaw hangtod sa ubos o ang yuta na uyog o nangabuak ang mga batog bantilis. So kana nga panahon ang templo manggod na ay tabil diha. Napikas na siya mo man na ang sa sanctuaryo kanang holy place most holy place. Buot pasabot kana nga division gikan sa Hudyo ug sa Hintil ang barrier giguba na siya. Matod pa sa usa ka pastor partner, ang meaning dako ang tabil sa diha nga napikas ang tabil, buot pasabot nga kuan siya nga usa na nga kuan siya kanang free na ta moadto sa Ginoo. So wala na ibabag niya usapod nga wala na ikuan sa mata sa Ginoo
ang tanan equal na gyud siya. O mo na siya. So mo na siya ang Daniel 9:27 ang katupar ang natuman to ni adtong gitawag nga 31 AD ang paglansang sa Ginoo didto sa krus. Og mabasa na siya sa Mateo 27:50 ug 51. O kana nga panahon mi labay ang panahon hantod sa gitawag nga 34 AD diha ang hitabo o diha po natuman ang Daniel 9:24 na 70 weeks na tumba sa 490 diha po nahuman ang pagminister ang gospel dito sa mga Hudyo na dili lang ang mga Hudyo ang makabati sa mensahe kundi kauban na ang gitawag nga mga Hintil. O diha sa 34 AD nagsugod ang 1,810 nga mga tuig, no? Diha nagsugod ang gitawag nga pagministeryo ni Apostol Pablo sa mga Hintil, no? Diha sa 1,810. Ang 1,810 matapos na sa 1844 kay ang ato man pagtuon 2,300 days. So gikan 457 BC, no? Nadto sa 34 AD mao na ang fulfillment sa 70 weeks o gikan sa 70 weeks 34 AD hantod sa 1844 mo na ang gitawag nga 1,810 na diha nagsugod sa 34 AD ang gospel ngadto sa mga Hintil. So atong basahon ang Buhat 13:46. Ako masahon ang Buhat 13:46 gingon diha. Unya si Pablo ug si Bernabe na nagsulti sa dakong kaisog ug na nagingon, kinahanglan nga ang pulong sa Dios igamantala paguna kaninyo apan kay ginasalikway ninyo o ginahukman ninyo ang inyong kaugalingon og dili tako sa kinabuhi nga walay katapusan. Aniya karon mangadto kami sa mga Hintil. So mo na siya namuadto na sa mga Hintil nga naman ang tulo ka mga punto nga gisgutan diri, no, na yung mga punto na paghunong diri sa dali sa tulo ka mga punto sa 70 weeks o 34 AD. Una, ang pagbato kang Esteban mo ni sinugdanan sa gitawag na Christian martyrs. Diha gi persecute ang mga gitawag nga Kristiyano. Ikaduha nga punto, mauna siya ang totally rejection sa mga Jewish leaders. So ikatulo, mauna siya ang gospel ngadto na igapahayag sa gitawag nga mga Gentiles. Diha pod ang pagsugod sa 1810 o 1,810 nga mga tuig ngadto. Muna siya ang fulfillment ana ang 1,810 gikan sa 34 AD ngadto sa 1844 mao na siya ang gitawag nga Ang kwan siya 483 minus 27 AD mo ni siya ang the beginning of the 2,300 days nga mo ni siya ang culmination ni mo ang 1844 nga mo ang paglimpyo dito sa langit. So mo ni siya may gala nga kaning 800 or 1810 years mo ni siya ang the gospels to the Gentiles. Nagsugod siya sa 34 AD nga sa diha nga ni-reject ang mga Hudiyo. Makita man nito may gala the end of the week, the time allotted for the Jews to accept or reject the gospel. Nga makita ito sa atong gibasa partner diri sa libro sa Daniel kapitulo 9 versikulo 24 mo ni siya. So the crucifixion nga kini siya mausab kini ang kwan siya ang 3.5 years mo ni ang pag ministeryo ni Ginoong Hesus nga diri sa Daniel 9:27. Kunya ang kaning nahuman ang building of the temple sulod sa 46 ka mga tuig nga ato ning mabasa diri sa Daniel
2:20. So mo ni siya ang giingon sa chart sa 2,300 days. So 69 weeks or ang 485 years nga plus i-plus tanin mo siya mahigala nga ma-equal siya nga ang kaning ang tumbal kini niya tanan mao ang kaning 1844 kaning gingon sa Daniel 8:14. Okay, there is Acts chapter 8 verse 1. Kanang pagbato kang Esteban, ngadtong panahon na namatay si Esteban, o nahitabo po dito partner ang gitawag na dakong pagluto sa iglesia sa Dios dito sa Jerusalem. Jerusalem. So buot po sa buot, naglutos kay totally rejection man yung sa Pablo. Dili man mo dawat adto na mi sa mga hintil. So mo na siyang katapusan sa 70 weeks. Okay. Mubod na ang fulfillment sa Daniel 9:24. Okay. So, mo na siya na ang sumala sa buhat 7 53 kamong na nagdawat sa kasuguan pinaagi sa mga manulunda ug wala ninyo pagtumana. So mo na siya ang gisulti sa buhat. Apostol Pablo na ang mga Hudyo wa na gyud mosunod. So mo na siya, no? Dere sa 20 so mo na siya. Okay. Dere ta sa nasa daw. 746 mga 8 taon lang. 746. So dirita, nagsugod ang persecution 34 AD dito sa Jerusalem. Jerusalem. So ang mga katawan sa Jerusalem nagkatibulaag, gipampatay nila ang mga tao sa Dios. Kristohan lang. Oh, karon nagpadayon na dito sa 508. Oh, 508, 538, gibang patay nila tanang mga Sabbath keeper. Gikan diri sa gikan pa sa Eden mga Sabbath keeper yun na siya partner. So pag abot lang sa 34 AD, diha na ang nagsugod ang rejection ang gitawag na misay sa intel, gipampatay sa gitawag na gitawag na Roman Empire, no? Kay sauna sa Pablo sakop pa mas Roma, no? Gisugo man siya tapos na-convert siya sa Christian, nahimo siyang Kristiyano, nagsangyaw siya sa mayong balita nadto sa mga hintil. Karon dihapon nahitabo na ang gitawag nga persecution sa Roman Empire na pagano. So nagsugod partner ang linutusay dito sa 34 AD sa Jerusalem. Dayon niabot ang 508 nga ni kuan gyud ang Roman power. So ang kaning 538 AD mao kini ang paghari sa gitawag og Little Horn nga ang iyang gahom mao kini ang nakapabulag-bulag sa mga katawan sa Dios. Kaning nagsugod sa 538 AD ngadto sa 1798 mao ni siya ang papal supremacy nga mao ni ang katumanan sa tagna diri sa libro sa Daniel 7:25, sa Daniel 12:17 ug sa pinadayag 17:6. So nagita pa pagtuon ni may galap itungod aning unsa kining gitawag Little Horn. So gikan sa pagano na Roma antod sa gitawag na Papado nga Roma. So diha sa 34 AD diha pa man gyud nagsugod ang kaning 34 AD civil power pa man ang Roma. ang kaning partner kaning 34 AD di ba kay natawa si Kristo sa panahon sa mga Romano man unya sa diha nga gibautismohan siya dito sa panahon ni Tiberius unya gikan sa 34 AD mao ni ang mga kuan pa ni siya mga pagano nga Roma diyon niabot man ang kuan ang kanibitang papado gikan sa mga pagano man kay before wala pa mataw si Kristo na naman ang mga kuan ang mga pagano nga Roma. So diha gyud kani nga mga panahon diha gyud nakabuylo ang kaaway kay ngano man maliban na gipampatay ang mga nag-keep og Sabat og diha naghari ang gitawag na pagano na Roma natapos na siya partner ni adtong 1798
O nga mo ang katumanan sa 1,260 days. So atong basahon ang Daniel 12 versikulo 11. Gingon rin may galang, Daniel 12:11, ugikan sa panahon nga ang dayon nga halad nga sinunog, pagkakuhaon o ang dulumtanan nga nakahimong kamingawan, mapahalo na may usa ka libo, duha ka gatos og siyam ka adlaw. So kini nga usa ka gatos og siyam ka adlaw. Usa ka kalibo, 1,200 siya kasiyaman karon. 1,290 years na siya. Oo. Nagsugod na siya partner sa 508 hangtod 1798. Oh. So ang 1,260 years nagsugod na siya sa 538 oh. hangtod 1798. Mo ni So 1,260. nahimo siyang 1,290 years kay ang kung ngadto ka sa pinakasinugdan so kuan yun there is a 508. Asan to na partner kay i-minus nimo ang 508 minus at kuan siya kana bitang 38 mo na sa mo gawas nga 60. Oh. Tapos kung gikan diri sa 508 nanto sa 1844 partner ang total gyud ana 1,335. Basahon nato ang Daniel 12 versikulo 12. Kasi gingon diri bulahan siya nga nagahulat og muani sa usa ka libo tutulo ka gatos og katluan ug 5 ka adlaw. So muna siya ang usa ka libo tutulo ka gatos og katluan og 5 ka adlaw. Muna siya ang 1,335 years. Nagsugod siya sa 582 1844. Pero kung magsugod ta dito sa 538 to 1798, 1,260 days, years. so sa sunod na higayon diri ta mag-focus. Oh. Sa sunod na higayon kay gi-review man nato karon ang atong na tun-an gahapon kay kini nga propesiya mga igsoon, mga higala. Mao ni siya usa sa pinakalisod nga prophecy. Pero kini natuwa naman ni itong 1844. So karon nato masabtan kung unsa ka importante kini nga pagtuon. Amen. Oh, kay dili mo sugot ang Ginoo nga ingon sa Biblia, all scripture is given by inspiration para sa atong atong pagsabot. So ang kasulatan gituga para sa ato tun-an o sabton, no? Amen. So sa sunod nga higayon mga higala, atong pagatun-an kini nga propesiya tungod kay wala na tay oras. So sa sunod nga higayon atong tun-an ang gikan sa 34 AD hantod sa gitawag nga 1844. Pagkapunta among Dios nga balaan, gamhanan o may gugmaon niini nga takna Ginoo, nagapasalamat kami kanimo sa dugang ng mga adlaw nga imong gihatag kanamo. Among ginahangyo kanimo Ginoo ang padayon nga proteksyon sa matag usa kanamo, sa matag usa namong mga minahals kinabuhi. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin na ang pagadawaton sa tibok nga adlaw. O salamat sa imong pag-amping, salamat sa imong haluoy, tugma nga imong gihatag diri kanamo. Salamat Ginoo sa pagtuog sa among pag-ampo, sa ngalan ug sa gahom sa among manluluwas mao sa Jesu Kristo. Amen. Amen.